Okay, what's up day sa tanan nga mga followers o subscriber nato din ha. Og niya nasabang ninyo ang higala sa social media. Og maayong adlaw ko no sa atong tanan. Og niya ta makaigsunan o mga kahigalahan sa ato nga sa uma. Tungod kay wala man tay lain nga gibuhaton karon, wala po'y buluhaton muna nga ang atuang himuon karon mo ang pagtrabaho sa ato ang umano o mo ni madto nami sa pagpahulay kay udto naman o himaya sa Ginoo no, ang Dios kanunay maayo sa atong kinabuhi, giubanan niya ta kanunay sa matag trabaho nato ug ang puunan mao ang kusog. Gani salamat sa Ginoo no, gani sa ako ang mga taga-subaybay dinha. Mayong adlaw lang sa inyohang tanan og kumusta kamo no, og salamat sa inyohang pag-subscribe o pag-follow makaigsunan no, pagsubaybay sa pagtan-aw no sa tuang mga videos. Dako na nga parte no nga kalipay sa inyong higala, kaya ang atong kinabuhi din is bukid ingana jud trabaho ta no sa uma. Pag walay buluhaton, pag nay buluhaton unahon jud nato ang buluhaton para sa Ginoo. Kay dili pwede nga kanang mauna ang ato ang trabaho sa uma kaysa buluhaton sa Ginoo. Biblical baya, dili na to pwede balis ka doon ang Matthew 16:33 no. Og muna ang among lugar nindot kay mga kaigalahan. Pakita na ko sa inyo ha ang among lugar din nindot ang view makaigsunan muna. Og salamat, maayong adlaw sa inyong tanan og ang Ginoo magapanalangin sa matag usa kanato.